citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, mag-asawa patay, 22-month-old nga anak na kalingkawas, humanabanggaan og pick-up ang gisakyan nila nga motorsiklo. Simulation voting alang sa May 9, 2022 elections, gihimo sa COMELEC sa Davao Oriental. O libuhan ka mga pamilya sa Santo Tomas, Davao del Norte, apektado sa baha. Sa detalye sa atong mga balita, patay ang magtiayon sa ginatawag nga Killer Road sa Panabo City niadtong Huwebes Santo. Say-say sa mga nakakita, naghaguros ang Ford Ranger nga pickup nga misugat sa magtiayong nakamotor. Swerteng nabuhi ang ilang 22-month-old nga baby nga naapakaron sa Davao Regional Medical Center sa Tagum City. Ani ang report. Killer o neglected road. Kini ang gibansag sa Panabo Tadeco Circumferential Road kung diin walay panahon nga walay lubak ang nahisgutang karsada. Niadtong Huwebes Santo, usa ka teacher sa Marinol College of Panabo nga nailang si Ronalyn Kasakit ug ang iyang bana nga si Chito Kasakit ang namatay sa dihang gibanggaan sila sa naghaguros nga Black Ford Ranger nga gimaneho sa usa ka Mark Anthony Fuerza. Nahitabo ang aksidente dito sa Purok 7, Barangay Southern, Panabo City, o mas nailhang Tadeco Road, bandang 1:30 sa hapon. Matud pa ni Panabo Traffic Investigator on Case, Police Staff Sergeant Cesar Minde. Sa akong nakita ma'am sa pag-abot nako dito, sa akong pagtatanaw dito, pag-imbestiga, makita na ko nga kusog-kusog yun ang yandagan. Kay base sa akong nakita dito is duha ka airbag yun ang nibuto. So sa impact, kosto siya sa impact, sa pag-igo niya sa motor, dito sa probable point na impact, dito palang daan, dito na, buto na dito ang airbag. So posible sa na adto sa sakil, sa daplin sa dalan. So nakita na ko dito ma'am nga medyo sa ako lang tansya gyud, di ta makaingon ug sa kakusgon niya basta kay kusog-kusog gyud ang iyang padagan. Sa kakusog sa impact sa bangga, nibuto ang duha ka airbag sa Ford Ranger ug mao kini ang miluwas sa bunog sa ulo sa driver nga si Fuerza. Say-say sa usa ka nakakita, gitukod pa ni Chito Kasakit ang iyang wala nga tiil sa dihang nakita niya ang sakyanan nga duol na kanila. Hinungdan nga naputol ang iyang wala nga tiil ug nalagpot pa kini sa poste. Una, nalagpot og balik pipila ka metro gikan sa karsada. Wala siyang iniiwasan. Ang iniiwasan niya yung daanan, ang ganda ng daan, oh. Malayo pa siya talaga, mabilis ang takbo. 120 daw ang takbo, 140. Ay Ford nga, latest. Di, kasalanan talaga ng driver, inamin naman nila. Tumilapon dyan, oh, sa may poste ang kwan, ang tao. Di ano, may dugo pa nga, oh. Tapos natapon doon. Natapon yung bata. Ang ilang 22-month-old nga anak nga si Chiro, nalagpot sa layo ug swerteng naluwas. Human gidalay og dala sa usa ka Janay Lampagos didto sa Carmen District Hospital ug gibalhin sa Davao Regional Hospital nga padayon pang giobserbahan hangtod karong mga takna. Samtang ana-ana sa ilang panimalay sa Barangay Kasilak ang patayng lawas sa magtiayon. Sa usa ka Facebook post sa Information Officer sa Panabo City nga nailang si Michael Angelo Abiliena Risueño, iyang gipadala ang ilang mulo sa Department of Public Works and Highways. Apan, makita nato sa tubag sa DPWH nga wa pa sila'y klaro o konkretong tubag sa mga pangutana sa Panabo Information Officer. Daghan na ang nangamatay ug nangaangol tungod sa daot nga dalan dinha sa Tadeco Road. Apan, padayon pa kining wala matiwas ug nakatiwangwang. Sa record sa Panabo City Traffic Investigator's Office,
ka na ng Tadico Road, gikan diri sa flyover padulong dito ana pa Tadico. Tungod sa kaguba sa dalan ma'am, medyo di pa ko kahatag karon ng figure ma'am, pero sa base sa ako ang samong report nga nakuha diha is ubay-ubay na gyud ang panghitabo diha ma'am. Medyo ubay-ubay na pod ka kinabuhi ang nakalas diha ma'am, tungod lang ng sa among tan-aw nga base sa ilang rason nga likayan ang daot nga dalan. Hantod na masugat nila ang mga motorista pod nga kasugat nila. So far ma'am, diri man ang pamilya sa ako sa amo nagkuan sa mo diri. Initially gusto gid sila mo file og kaso, which is amo pong gina-convince sila nga ipurso ang kaso. So far karon ma'am, initial lang ma'am, gusto sila mo file og kaso, so gina-prepare na po namo ang mga papilis nga dapat namong i-prepare para sa pag-file og kaso against sa driver o sa operator sa or tagiya sa maong pickup. Hustisya ang singgit sa pamilya sa mga biktima. Aron maundang na ang mga aksidente sa giingong Killer Road, nanawagan si Staff Sergeant Cesar Minde sa DPWH. Nga unta matagaag pagtagad ang kanang dalan diha sa gikan na ng Tadico Road nga pila ka barangay nga sakop diha nga sa isa ka tuig na ako nga pagka-investigator, ubay-ubay na jugog na imbestigahan diha. Tungod lang gyud og rason kanang dalan diha nga grabe gyud ka halos wala na gitagaag pagtagad. So upuli kay mao gyud nay main reason, isa sa mga rason gyud. Main reason nga moiko sa hinungdan tungod sa paglikay ang mga libaong, gubak. So instead nga mo padagan sila sa ilahang sariling dalan, sa ilahang right of way, mulikay na sila. So dito na magka-cause og kollisyon sa laing sakyanan nga kasugat nila. So or labi na gyud ulan-ulan, basa-basa, madisgrasya tungod sa daot-daot nga dalan nga wala na tagad. So unta matagag pagtagad sa gobyerno nato ang kanang maong dalan ma'am. Ang dalan nga gitawag og Tadico Road o Killer Road nahimo ng labad sa ulo sa mga residente ug sa mga motorista. Apan nagpadayong bungol ug buta ang mga opisyal sa Department of Public Works and Highways nga ila man unta kining obligasyon. Naglibog ang katawhan. Naa pa ba ang pondo o nahurot na? Trabahoon pa ba kini o dili? Unsa pa'y gibuhat sa DPWH aron lihokon og solusyonan ang Killer Road o Abandoned Road nga ilang gipasan. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe! Tungod sa padayong pagdaot sa panahon sa Davao Region ug sa ubang bahin sa Mindanao nga miresulta sa grabing pagbaha, gisuspinde sa lokal nga panggamhanan sa lungsod sa Santo Tomas, Davao del Norte ang pag-abli sa tanang opisina sa gobyerno ug mga eskwelahan karong adlaw. Sa ihap sa lokal nga panggamhanan, muabot sa 3,694 ka mga pamilya ang naapektuhan sa baha. Kahinumduman nga nitong Sabado, nagsugod og saka ang tubig baha sa nagkadayang lugar sa Davao Region ug usa sa naapektuhan ang lungsod sa Santo Tomas. Ani ang report ni Doreen Michelle Igonia. Mukabat na sa 3,694 ka pamilya gikan sa napulo ka barangay sa lungsod sa Santo Tomas, Davao del Norte ang naapektuhan sa tubig baha hangtod karong mga orasa. Padayon pa ang pagpangapod-apod ug pagkaon ug pang relief goods sa mga apektadong residente ug kadaghanan kanila naa sa evacuation center sa New Katipunan. Gimando ni Mayor Ernesto Evangelista ang pagsuspenso sa mga klase ug ang pag-report sa mga buhatan sa gobyerno tungod sa padayong pagdaot sa panahon. Samtang ang mga pribadong buhatan wala giobliga nga magsuspenso sa ilang operasyon. Gisaysay ni Municipal Administrator Attorney Elisa Evangelista sa Newsline. As of 4 o'clock in the afternoon, so we have already reported around for 5,894 families na naapektuhan sa katong pagbaha. Unya this comprise katong napulo nato ka barangays, namely the Kasigang, the Bubungon, the Kimamon, Kinamayan, Lungaog, New Katipunan, Salvacion, San Miguel, Talumo, and ang atoang Barangay Tibalog. So ongoing ang atoang relief operations
In fact, this afternoon, naabot na sa ato ang request from the DSWD Region 11 through kay PRRD, pinaagi sa iyahang Regional Director no, sa DSWD, si Attorney Vanessa Gopong. And then, ongoing pod ang reassess and kung sana kuan na to ang mga infrastructure na apektuhan, no, na damage, like the bridge dito sa Kinamayan in the Mugas area, and I think tong isa karon na ginakuan nato, ginatutukan sa atong engineering department is in Purukto, Kinamayan. Nagpadala na usab og hinabang ang buhatan ni Gobernador Edwin Hubahib samtang ang buhatan ni Board Member Attorney Jigs Relampagos ug Franklin Gentiles nang hatag na og sopas ug lugaw alang sa mga residenteng nabahaan, gawas pa kini sa relief goods nga gihatag ni Mayor Evangelista. Padayon pa ang pagpanghabwa sa mga lapok sa nagkadayang lugar sa Santo Tomas aron dunay maagian ang tubig baha. Si Municipal Engineer Ray Sagot nakig-alayon sa kasundaluhan aron ipaniguro nga luwas ang mga residente ug madala sa evacuation centers. Dili lang ang lungsod sa Santo Tomas ang nabahaan. Kagabi, hinay ang usad sa mga sakyanan gikan sa kilometer 20 sa buhisan ilang hangtod sa palengke sa Tibungko tungod kay miapaw na sa karsada ang tubig baha nga dunay dala nga mga basura. Sa tanang tubig baha nga atong nakita, naglutaw ang mga plastik ug mga cellophane. Nagpahinumdum kanato nga wala sa tamang patakaran ang paglabay sab sa basura nga sagad hinungdan nga dili makaagi ang tubig ni resulta kini sa pagbaha. Noreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Tungod sa mga kabag-uhan sa sistema sa pagbutar alang sa Mayo 9, 2022 elections, naghimo og simulation voting contesting sa pagboto ang Commission on Elections CONCOMELEC sa Davao Oriental aron ilang masuta ang kapasidad sa mga presinto sa pagpahigayon ng eleksyon ubos sa new normal nga kondisyon. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Usa ka simulation voting o testing nga proseso sa pagboto ang gipahigayon sa Commission on Elections, Police Provincial Office ug ang Provincial Information Office sa Davao Oriental didto sa Don Luis Rabat Senior Memorial School sa Dahican, Mati City niadtong Abril 12. Ang aktibidad gihimo isip pagpangandam sa May 9, 2022 elections kay lagi dunay mga kabag-uhan sa pagboto ubos sa new normal nga elections. Sumala ni Police Colonel Efren Erlina, ang Provincial Director sa Davao Oriental Police Provincial Office, tumong sa simulation activity nga makagama og audio-visual material aron magiyahan ang mga botante unsay himuon atol sa ilang pagboto, labi na nga dunay mga health protocols nga angayang sundon. Dugang ni Colonel Erlina, ang eleksyon usa ka super spreaded event. Busa samtang atong gisubay ang atong katungod nga moboto, duna kitay health protocol nga angay hinumduman aron luwas kita sa COVID-19 tungod kay nagpabilin kining hulga sa tibuok kalibutan. Usa sa gihatagan o gibugaton sa ilang practice mao ang magsunod sa proseso gikan sa pag-verify sa pangalan, sundon ang pagkuha sa temperature hangtod sa paghulog sa balota. Sa mga botante nga madiskitahang naitaas nga temperature, ihatod kini sa isolation precinct aron didto obserbahan. Atol sa elections, nagpahimangno ang COMELEC ug Department of Health kinahanglan magsuot og face shield, sundon ang social distancing ug gikinahanglan nga magpailawom sa temperature screening. Sa adlaw sa elections, dunay medical personnel sa mga eskwelahan ug duna usab sila'y ibutang nga COVID-19 marshals. Magmuntar sulod sa mga presinto ug plastic barriers. Duna usab isolation polling place alang sa mga individual nga makarehistro og lampas 37.5 nga temperatura aron makaboto gihapon sila sa ilang mga kandidato. Magbutang usab sila og sub-emergency accessible polling precinct alang sa mga miyembro sa vulnerable sector sama sa PWD, senior citizens ug mga buntis. Sumala ni Attorney Caballero, ang Provincial Election Supervisor sa COMELEC Davao Oriental, posibleng maapektuhan ang voting hours sa ipatuman nga health and safety protocols. Ipagawas ang audio-visual presentation unsaon pagboto pinaagi sa Provincial Information Office, sa PNP ug sa COMELEC offices. Base sa datos, dunay 395,751 registered voters ang tibok probinsya sa Davao Oriental. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region.
Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. Aron masigurong padayong maproteksyonan ang pinakataas nga bukid sa Pilipinas nga Mount Apo, subling misaka ang mga personahe sa Department of Environment and Natural Resources kon DENR 11 aron sutaon kung natuman ba ang mga regulasyon nga ilang gipakanaog labi na ang mga dalan nga ilang gitudlo nga maoy agian sa mga muadto sa parke panahon sa Semana Santa. Dini usab nila nadiskubrihan ang baboy ramo nga endemic lang sa Pilipinas. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Atol sa Semana Santa, gihimo ng regular nga aktibidad sa mga personahe sa Department of Environment and Natural Resources 11 ang pagsaka sa Mount Apo Nature's Park aron ilang sutaon kung giunsa ba sa mga bisita ang ilang gilatid nga mga pulisiya labi na ang pagsubay sa dalan nga ilang gipatuman. Usa sa mga pulisiya nga ilang gipahugtan mao ang pagdala og balik sa ilang basura kay hugot nga gidili ang pagpataka og labay sa basura sa kabukiran. Niadtong milabay katuigan, nahimong dakong problema sa DENR ang nagtapunog nga mga basura sa mga agianan pasaka sa Mount Apo, butang nga dili madawat sa DENR. Hinungdan nga ang tanang tricker o tanang musaka sa Mount Apo, gikinahanglan murehistro sa lugar kung diin sila manukad sa ilang biyahe aron ipaniguro nga dunay mubabag sa panahon nga dili masunod ang mga pulisiya ug labaw sa tanan mapaniguro nga ang tanang musaka luwas nga makabalik sa patag. Giobserbahan usab sa DENR team ang presensya sa mga baboy ihalas tungod kay kaniadto. Hinay-hinay na kining nawala tungod sa illegal nga pag-ihaw niini. Bisan kun kini hugot nga ginadili sa balaod. Usa sa gipatuman sa 2022 Lenten Climb mao ang pagsunod sa giya sa Interagency Task Force on COVID-19 nga dili magpunsisok sa usa ka lugar ang mga musaka sa Mount Apo. Gituyok sa DENR monitoring team ang Tamayong Trail, Bansalan Trail, Digos ug Santa Cruz Trails nga nailhang mga entry points pasubida sa bukid. Ang monitoring team gilangkuban sa mga representante sa DENR Regional Office, Pendro ug Sendros Davao del Sur ug sa pakigtambayayong sa LGU ug Protected Area Management Boards kun PAMBI nga nagdumala sa gitudlong entry points, trails ug campsites sulod sa MANPI aron masiguro ang pagpatuman sa mga trekking policies. Gisuspenso ang pag-agi sa Kulan Santa Cruz Trail samtang ang Tamayong Trail dinhi sa syudad permanenteng gisirado tungod kay dunay kamanduan ng syudad nga dili usa kini pagian. Gipahinumduman usab ang mga musaka sa Mount Apo nga dili panakpon ug patayon ang mga baboy ihalas ug dili usab pamusidon o pintikon ang mga langgam nga ilang makita. Ang annual Lenten Climb monitoring sa DENR 11 gipahigayon niadtong Abril 11 hangtod Abril 17, 2022. Eugene Hinutan, Newsline Philippines Davao Region. Stay safe. At tangi! Tupad beneficiary sa Sarangani Province nagmugna og community garden o kapulisan sa Osamis City. A politikal ang ipatigbabaw karong umaabot nga eleksyon. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang
immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Nagpadayag ng daan ang mga pulis sa Uzami City nga magpabilin silang neutral sa hisgutanang politika sa lungsod. Apan magpabiling hugot nilang bantayan ang mga botante karong umaabot nga Mayo 9, 2022 elections. Ani ang report ni Neptali Batuleño. Gipaniguro sa kapulisan sa Uzami City nga magpabilin sila nga walay gidapigan ilabida sa lisgutanan sa politika. Gipadayag ni Police Lieutenant Colonel Luis Ramos hipi sa Uzami City PNP nga makalaom ang usamisnon sa ilang serbisyo alang sa kaayuhan sa kadaghanan tungod kay ilang gisunod unsa man ang ilang mandato. Pasabot nini nga padayon nilang gihugtan ang seguridad sa dakbayan ilabi na nga nagkaduol na ang piniliay. Gisaysay usab nini nga wala sila'y politiko o grupo sa politiko nga gidapigan tungod kay ang ilang mandato mao ang pagpanalipod ni bisan kinsa pinasubay sa balaod. Nanawagan usab ang hipi sa katawhan nga kung adunay mamatikdan nga mga salaod ilabi na diha sa barangay, i-report gilayon ngadto kanila tungod kay kanunay nga andam ang Usamis PNP sa pagresponde. Saysay ni Ramos nga makita kanunay ang presensya sa kapulisan tungod usab sa gipatuman niini nga police visibility o pag-roving sa dakbayan. Pagdating ng halalan, mag-isip kayo na mabuti. Huwag niyong isipin kung ano ang inyong binabayad sa inyo. Pag-isipan ninyo kung ano yung mangyayari sa 3 taon. Dapat isipin ninyo ang mga kabataan, ang mga anak ninyo para sa bagong henerasyon. Huwag kayong matakot. Nandito ang kapulisan, nandito ako, tutulong ako sa inyo. Kung anong mali na ginagawa sa barangay, i-report po ninyo sa amin. Ayaw namin na sinasabi nila na kami partisan. Hindi po totoo. Nandito kami para sa inyo na makikipagtulungan para sa kaayusan ng ating bayan. Nang hinaot si Ramos nga alang sa usamisnon, mabatunan ang hapsay ug malinaon nga piniliay. Neptali Batuleño, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental, stay safe. Mga benepisyaryo sa tupad sa Department of Labor and Employment Condole sa Sarangani Province ang nag-level up na. Unsa bay dabago? Anyang report ni Eugene Hinutan. Nag-level up na ang mga benepisyaryo sa tupad sa Label, Sarangani Province. Dili lang community vegetable garden, apan nagmove na usab og clean up drive ang mga benepisyaryo sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers sa Department of Labor and Employment sa nasgutang probinsya. Sa Facebook post sa Label Public Employment and Services Office, ilang gipakita nga dunay responsibilidad ang mga benepisyaryo sa tupad sa ilang kadagatan hinungdan nga naglusad sila og clean up drive. Ang clean-up drive gilangkuban sa mga benepisyaryo gikan sa barangay poblasyon, Alegria, Maribulan, Spring ug Bagakay. Tungod sa suporta nga gihatag sa DOLE ug sa panggamahanang probinsyal, nagpasalamat ang municipal government sa Label nga nagmalampuson ang programa. Ug dako kini og matabang sa ilang pinansyal nga panginhanglanon ug sa hisgutanang pag-atiman sa kinaiyahan, labi na kay sagad sa baha nagsugod ang mga paradong agianan sa tubig ug ang pagpataka og labay sa mga hugaw. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Kapinlibo ka mga pamilya sa probinsya sa Misamis Occidental ang nakabenepisyo sa hinabang gikan sa national government pinagi sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD. Ang cash assistance nga 3,000 pesos ang nadawat sa matag residente. Anyang report ni Neptali Batuleño. Moabot sa 1,600 ka mga residente sa duha ka lungsod sa lalawigan sa Misamis Occidental ang nakadawat og hinabang gikan sa national government. Ang mga nakadawat sa hinabang nga mga residente nagikan sa lungsod sa Sinacaban ug Jimenez pinaagi sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD. Gipahigayon ang pagpanghatag sa maong ayudang pinansyal sa Misamis Occidental Provincial Activity Center sa Roqueta City. Nakadawat og matag usa og tag 3,000 ka pesos isip tabang sa katawhan ining panahon sa pandemya. Nasayran nga maong ayuda gikan sa duulan 5 milyones ka pesos ka assistance for individual in crisis situation kun AX nga programa sa national government. Sa iyang kabahin gipasalamatan ni Misamis Occidental Governor Philip Tan si Presidente Rodrigo Duterte sa maong hinabang alang sa mga Misamisnon. Neptali Batuleño, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.
ato naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O musubscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines o syempre sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!